basura ni Giros panakon eh. Balik lang kong drive, gabal-habal ani. Grabe ni paita mahal tin balaliton. Sus, unya ra ba ang gabal-habal? Porting naghana sa mga driver. Iya kong motor, sige parking, nakumpas na lang ang gasolina. Di apay ra ba akong kwarta. Sus, igor ra ba kining kwartahan ako. Kay budget, ay parpalit bugas, parpalit sudan. Ang sobra ni, mao na siya akong tubil para makapita di ko pa sa hirong daghan. Atos ko sunahan ko para makakwarta ko kay sus palitan ko nahon na. Di ka malihok, di ka kakaon. Manayo na kung butang ako ang kuan. Kining white cloth. Kaya mao ni akong suwatan karon sa akong bag mo negosyo para ang tanang mga gini mga motor, mga sakinan makabalo ba. Buti mo na kariton pwede. Gaso Lina. For sale. Syaro. Negosyo na kung gasolina ron kay mauri pinakanindot negosyo. Ang gasolina katungos ka mahal gasolina ron. Ang ginansya pilo-piloon og kalima ang atong punan. Mao nang maori first day sa ako ang negosyo. Gasolina for sale. Tanang mga kay mga habal-habal nga gid re. Ari na diri mo hapit kay mahal kay ron ang gasolina sa ubos. Pre, Pre, sabi ka na. asa ka? Ato ko sunahan pre, drive ko gabal-habal pre, ngita Wa ko sa ka iyo. negosyo di. Ang undang ko pre, kay grabe nagmahalas ta ng palaliton. Pero Pero tinuod gyud na pre, mahal gyud kay ron. Pre kan mga tanan pre saka dito tungod na gubat lagi. mao lagi niya karon pre, sa hero ko. Ni undang ka negosyo kay masero ka habal-habal. May dali kay klaro masang mata. Matay, nabalim na pre. Ako ni undang ko habal-habal kay nagnegosyo lang ko. Ikaw nagnegosyo ka ni undang ka kay drive ka habal-habal. Ako ang bisag drive ko habal-habal, ni undang ko kay tungos ka mahal sa gasolina ron, nagnegosyo lang ko. Sis, ang okay na pre, ang gasolina bakalag mahal pre, basta kinay masakay kay pansik sagol mo sa. Ay no, man mahal matubo sa nung plate ron kay. Kuan man mahal Mahal mo. ko sa gasolinahan pre, kay magpatubil pakuari kay minus Ay, kay. kuan, sakto kayo. Ang imo yato sonahan. Away, imagine Mamasahero ka. Kanya, moadto ka sonahan kay magpatubil ka. Inik abot mo to pre, inik paandar mo motor pre, moadto ka sonahan kay ang gasolina to pa sonahan. Gani. Makuha na imong gasolina. Lugi naka-aral ka patubil ako. Magkuha tanaw. Awa, ipark mo. Tanaw. Awa, tatay pisot ni. Tatay, pisot. Pisot. Gasolina for sale. At tibag ko gid ni gasolina pre, niya tagpila pa bang litro pre? Ang diri ko pre, kung ato ka gasolinahan pre, ang imong bayaran pre nagdepende pila ka litro. Pero ako rin lahi, pangmasa ni ko, nagdepende na pila ipatubil sa pag-sumil. Okay. Mayon karon, for example, ato ka gasolinahan, di mo kwarta 50 ra. Di magatubil 50 kay ang litro tagatos kape naman, di na mo. Kinahanglan amo jud nagatos kape ng kwarta. Ako rin pre, kada na sa sumil, may example kay 10 pesos. Tupila kag 10. Sakto, pre, sakto. Na kay 20, tupila kag 20. Pre. 100 pre. Balik 100 lang kuha kay. Dili lang ko madto, diyan lang ko tubil mo. Ano? Unsa ka kasi gasolina mo, andin? Ali di pre. Lahi di pre, kini siya barato-barato ni ko pre kay kuan ni smuggle ni gasolina pre. Smagol na din na smagol no gasolina dai. Pre, daghan na kang smuggle gasolina pre kay gano. Ang Pilipinas pre wala na delivery oil sa gawas sa nasod kay tungod gibabaga na ang atong agianas barko sa mga Iranian kay di na bakatan diri. Pero may kaso kay andin ba kanina? Ali di pre, lahi ni pre. Ako mismo ang kumpare mismo nag ibento ani. Ihis kabayo, ihis sila gali. Pabukal pre. Ang resulta pre unleaded. Mabot na minus kay Red Dorson. Mao di ay. Kay Red Dorson imbis mo ang beer. Gi mo na gasolina. Balik pila ni. Sige, 100 lang kuha pre. Nindot tina pang buhay na mano. Papunta ko rin kay magkuha ko. Sige, dali. Papunta ko rin kay. Nindot tina ikaw di buhay na mano sa ko negosyo pre. Papunta ko rin balik ko na rin eh. Tayo kong kumpare. Mao sige na. Di undang na siya kabal-habal kay nagnegosyo. Pre. Saan pasok na ako tipid-tipid ako muna nagpipid-tipid gigamit ko rin kay kwan. Kupti. Balik ko na rin no. Ako ni lutas pre. Ayaw sa ako. Sabi ka, mao pa masugod sa tuang ako negosyo ba. Ang mga gamit, mga kikon pre. Di ka pre sa basura. Isuga gyud baho ni anlidida. Wala ko sabi taong ka pre. Importante Ihis pre. kabayo, ihis ilaga girambol. Pre. Wala di daya pre. Tara pre. Tawa. Ang imong kwarta 100. 100. Tara pre, 100 pre. Di pa kapilan pa ko na. Unsa naman ang tao na pre oy? Sige, reklamo ko. Abi ka kog litro na. Giingati ka nga ang ako ang pamagi diri wa magdepende sa litro. Nagdepende pila kwarta sa customer. Kaya ano mo sabto rin? Wala din naman yung kwarta. 50 nya na pa jud kanang sinsiyo pa gini tanawa. 100 na pre. Wa gini daya pre. Opsi pakita ta daw. 100. Abli mong Usa naman ka. Lubag sa senador. si pagamang ka reklamo eh. Kuan ya. Abli. Wala kung nakay sunod kwarta ari sige apil rin buti sa makasipir. Kaya ni trabaho Grabe gini negosyo ni mo nagtino di nagbala ka rin na. Ay pag sige reklamo kay gano. Mo reklamo ka pre, wag gyud kay may mo kay mahal kay gasolina. Tungod sa gubat. Mahal na rin yung tanan. Ay pag sige reklamo, importante nga natubilan kaniya.
Lamat kayo. Sige pre, salamat sa pre. Oh, ako dito. Balik ako dito. Sigara pa tubil ba? Ato ko sunahan pre, masahiro na ko. Oh, sige, pre. Ay, basama to. Ayaw pag sige mo. Kay mahal kayo gasolina. Mahal ka nang panaliton, ha? Mo gani, sige, salamat. Sige, pre. Indutas kung kuy naman, oy. Pila rek puhunan ako ganina. Murag 200. Unya, ako nagi budget. Mahal kayo sa galon. Mahalin na ako og sa gatos. Mahalin pa man ni 500. Yan sa kong Chris. Gasolina mo na, gasolina! Kuya, gasolina, barato na. Hey, gasolina. Grabe ninduta sa kong negosyo ron. Suroy-suroy ra ba? O nya, mao pagi kaayo'y pinaka viral ron nga panahon na ang gasolina. Mao nga karon nakatiming ko, naka-jackpot ko nga maoy pagsakas presyo sa gasolina. Ang ako sariling sikap, suroy-suroy niya ako ang gasoline station. Tinuod ba ginanga naa po ni klarong lisensya ko ang negosyo kay gitatak ko na guni sa agtang ang kuan permit. Nasa agtang ang ni gitawag og permit sa negosyo. Not for sale. Mo ni siya gitawag og gasolina for sale nga na siya kung pagulihong lawas gipatik nako. Mao karon bag-ong negosyo nako ni. Mao ni nindot nga negosyo karon kay way kompetensya kay ang ubang gasoline station kinahanglan tong duolon ng sakyanan. Pero ako mo ay muduol sa sakyanan. Kaya uban ron, wa na kadagan kay way gasolina. Ako rin ba to sila, kay hubsan lang tangke. At ko sunahan sa mga driver kabal-habal, mo jackpot iron kay sige sila pamasahiro kay bao naman siya sakay karon kay mga contract nang hunong man kay tungod sa kadagkog kaon konsumo sa gasolina krudo. At ko sa mga motoran, sa mga habal-habal driver kay may ninegosyoon. Kaya ang namalit kaniha, mga tricycle driver man karon habal-habal sa gasolina! Gasolina! Gasolina muna! Gasolina! Gasolina! Gusto hindi siya gasolina rin ay. Karon, anghel lang ko niya magpuno og tubig eh. Paritulits. Grabe pa kamahala. Ang akong usa gatos. Ana ra, murag patuto yung bagong natawo nga bata. Naunsa ang tao ni. Pre, alika pre. Oy, pre! Oy, tama. Ano gasolina mo ni gasolina rin ay? Ay, gasolina, pre! Ako, pre! Bagong business permit ako, pre! Nasa agtang nakatatak! Yawa ko. Yawa no grabe. So, unsa man negosyohan mo pre ang gasolina pre? Alide. Unleaded, di, pre! Para sa mga motorcycle ba? Yaman. Dati pila mo litro pre? Ay, plato na. Pero, magdepende na sa imuhang ibayad. O pila imuhang gusto ito, Bel? Mamay ako ano yung ibutang sa imuhang motorcycle. Mao ba? Oo. Magmao na. Para Oo, di daghang na inamal ito, pre. para di na ako magsigit. Ultangon lang ko niya akong motor. Balik ko sa kilibo pre. Ako na! Bere! Usa ka libo naman di ay. Uh-oh. Biya, tagi. Aman gasolinan mo pre. Sa automatic kanina ano eh. Oh, sa libo ni. Tabon, pre. Uping tabon dayon. Way langay. Okay. Unsa man na pre? Usa ka libo mo ka. Oh, 1 ml. Buta sa ang 1 ml. 1 million mo kita na. Pre, kanang 1 ml pre. Liter itaw na pre. Kung si liter gold, pataka man ako. Muna say ml, milli miles, meter, milyon na sila pre, milyon. Kita ka na litra oh. Pero pahinyoon talaga, usa ka libo. Bibi. Ay, sige, reklamo kay mo na. Wa man kay reklamo ng uban gani. Oh. Ha? Tanawa. Ato na ginutol pre. Oh. Ayaw mo sige. Tabon dayo kay mo hubasa. Tangina taya sa trabaho Ay, ano ka na naman yung tao ni Yawa man yung pagka. Kung sabi taong ka, magsige kay reklamo. Mahal kayo ang gasolina no kay nagsige pagubat. Ang tanang baliton, hing mahal. Yung reklamo ka. Gasolina mo pre. Pagkatusigil siya. Ay, pinakaw si paritulit rin mahal. Mas napaw nung iya ha. Indiksyon ra. O sa klibo. Iya ko po ang iniginabuhi ha. Oh, no. Zero lang ko ay. Wala na magkikoy kwartang. Wala agad. Kamay lang ka ng bilis ng gasolina. Takor kayo ginan siya. Pila lang ko tayo puhunan ako ni. Unya akong kita. 1,030 na. Kaya kayo mga driver sa malhabal rin nga. Nakauyon sa ako ang presyo. Kaya nagdepende sila sa ilang kwarta. Ngayon sila 100 ilang kwarta o 50 na 50. May sikatos. Nga sila nakamahal ra ko rin 250. Gasolina mo na gasolina. Baroto ra. Gasolina, suroy-suroy na dito suroy-suroy. Pre, ali pre. Gasolina. Oy, pre. Pre. Ang negosyo sa likag gasolina day. Ay, unsa man day. Mao ni bagong negosyo na ako. Suroy-suroy ra yung gasolina. Ako sabi, mao
negosyo, tatay pisot gasolina porsil oh. Oh, sus imo pa nagisuri-suri pre tanawa ko ah. Mo na lang sa altang Unsa? Ang business permit pa ni pre, gikatatak na kusong lawas parang data maggutod DTI. Awa ko pre. Oh. Diyan ito kumpra ko pre, gamay lang ka nabili pre ko yung pamaagi ron pre. Awa. Sa pagi mo. Mas mahal pa ko ron sa gasolinahan pre. Kaya ano, ang gasolinahan ron pre, 100 ka pre ang litro. Kunya. Ako pre ang 100 pinahad rin. Nana ko yung kon pre, ginansya pre, ginansya ko. Kuya pila ka daghan mong kumpra kaniya. Murag 200 to pre, 1,000 ka pinahad. Nya karon mong gisudlan. Oh, di hari gamay ra pud ana. Kada. Ayuan ni mos kuwa pre. Oh, tanawa. Kana 5 mo, mil ang halin pre. Ay magasolina mo, kada na kantin lagi. Tanawa kantinir pa na. Ha? Sa tore gisudlan. Uy, ang haling 5 mil. Napay gamay. Pero Pero gamay may lagi. lagi pamagi sa baligyan na. Nara pre oh. Oh. Ya, Oh, kung abot resto mo pre, 1,000. Kung abot rin 800. O 700. 400 aring kita gamyan pre. 100. Unya. 5 mil ang isapi. Ang puhunan ako ni pre, balik 20 pesos la. Ang may ani pre. Ipadayon lang na ang imong negosyo kay ipadayon sa ko ni pre. Oh, kay murag paminaw ko mo click kay pila gusto ako pre. Dili kay ko padagko kay ginan sa pre kay mo grabe naman gyud na imuha. Oh, karon pre, ang plano kay pre. Gamay naman kay nabilin. Mangumpra sa balik. Ako yung kuno pre. Kay kuyo kuno mo kay ako ni putangon kay isuroy ko nga sa merkado. Mo gani ako pergi. Ang ana ba habal-habal dre. Maulang Habal-habal ta. Ang mo pangutan ta. Oh, ikot. Atas pertulungan mo. Masiro na habal-habal. Ani tubil na ko kaniya. Ano to pre? Ano to pre ako? Pre. Di kom tobel. Dili Mana ko tobel. Dili wala ni mga tobel ka balo kung ani tobel ka nako. Ay, pamilya sa ba? Kung ato mikon ba, balik ibakis ko ni. Sakay nimo. Sakay nimo kay pre. Asam demo. Mangumpra mi gasolina. Ani click amo ni gasolina. Tobel atol sa lain pud niya. Mangumpra mi daan. Oh, dito tabangan tani pwede. Isa. Namasero ka ka. Masahiro. Oh, ay atas gamay kay init kina. Pre. Ako na kay ko ginansya pre. Ako na ginansya. Ikaw maghabal man jud ka. Ikaw nakita ka pasero. Sa inyong ginadya, wala ko kita. Ngadto lagi yung tako sa merkado. Nya, naaman mo gid. Mangumpra ka mo. Mangumpra mi. O dili sakay na. Mainon. Mangumpra ka gasolina pre kita. Amo naman sa nako. Salamat ya, kay ikar ba yung binamayon ako sa kuang gasoline station. Bitaw. Okay, gulit pa niya pre, kanto ta. Okay. Nata pre, wala kita. Kana oh, narang ko gusto ni nano. Di alam mo, nausa kay. Sisyo na pre. Salamat. Di dismiss ko pre. Ada ko 30 gid. Ano pre? 30 pre. 30 gud. Kita naman ang ikan dito tuwa pa doon sa gasolina. Na pre, wala na nagbasi ron sa gilayon pre. Salamat kita pre, wa mi na dito sa gasoline station. Naara mi diri. Barog. Ana. 30. Sos. Sakto na. Uh-oh. 30 man kita Dili dito. lagi na 30 pre. Depende na ron sa gitas-on ang plite pre. Dup. May dupa. Sa mahal ako ni mga god. Sa mahal agad. Ay, reklamo kay mahal rong gasolina. Gubat! Sa ka? Dupa! Pini lang sa taas sa iro Oo, depende sa gitas-on sa pasahero. Di mo ang mani. Ito, inches. Inches ni pre, ang plitihan pre. Ikaw, kay Brato raman ang imong gasolina, 100 naman. Times 15 lang imong nga. Tag 15 lang ang inches. 82. Inches? Oh, 82 times 15. Mil 230. Mahal ako ni mo. Ay, sige, reklamo lagi kay mahal kay rong gasolina. Gubat! Naunsa mo. Ano ako kita pa mil Sos, ari na. Mil 30 pre, lakaw na ko pre. O tangan op. Sibat kay papriso di ka. Na kay Birano na ko dili sa imo. Gusto ka mapriso? Mahal Ikaw ay reklamo lagi kay mahal kay gasolina. Gubat! Ikaw dupa. Mahal ang Dupa. Dupa na yun. ngara. Ay sige reklamo. Hatay niya ang. Tip na po. Ano ni sakay magani? Kabalo po nga inausap sa dinay pitihan. 78 inches. Ikaw kay mahal man ang imo ha. 78 inches times 65. Anong mahal man ako ah? Ay pag reklamo kay mahal kay gasolina. Gubat. Sabi mo kay sa irin sa saan gagamit? Times 78 times 65. 5 mil 70. Bayo na. 5 mil 70. Oh. Wala man na. Ay nagkiklik ka mo, nagkiklik ka nga hala sa gasolina. Gubat. Si Tinti 5 mil nagwatan ako pre. Onya 5 mil ari. Sa pamit. Buwangan ka og 70 utangan ba ka? Inig ka halin ka. Bayri ko 70 ikaw pa nga 200, ha? May bibito bilang ko lang ng motor mo. Ay na lang. Kay wala ko kingalan kay mahal kay gasolina ron. Oh, wala. Mga mayroon pa na itong gasoline station. Wala ko na patubi mo. Ay, Kumpara mo. Kasi kumpara mo na tayo. Kaya gulot mo na mong kwarta. Oh, ay na mo reklamo kay mahal kay gasolina ron. Gubat. Tanawa. Di ba ka kumpra na mauli sila ha? Kinsay nakakwarta. Ako ra. Abi na ko gakoy pating luya. Mahal kay gasolina.